Mandaue City Council mihangyo sa Cebu City nga tugutan nga makasod ang mga tradisyonal PUJ sa aron na makapadayon sa ilang pagpamasahero. Ang uban kanila giingong gidakop pa human misod sa syudad. Ang report din Nico Serino. Dinhi sa utlanan sa Cebu City ug sa Mandaue ra kutob mamasahero ang 21D jeepney nga gimaneho ni Noy Eddie. Di na siya mulahos sa Mabolo kay gidili pa kuno sila nga musud sa Cebu City. Mao nga pasabto na lang niya ang iyang mga pasahero nga munaugra sa may subang dako kay mo U-turn na siya pabalik sa Mandaue. Magkuha na namin sa go signal ni Mayor. Sabi niya, huwag mo sagot na siya, magkuha ng clearance sa sitom, tanan mga requirements para makasunod namin balik sa Cebu City. Pero mas better yun para nimo sa ang kita kung musud sa Cebu City? Oo, doble ang imong kita. Ay. Kahit dagamang pasahero diya. Kining 20B jeepney na abta namo kaganiha nga misud gikan sa Cebu City. Apan giangkon sa driver, nalibog siya kay nabadlungan kuno siya sa usa ka enforcer nganong misud siya sa Cebu City. Apan sa sunod adlaw, may lain nga mga enforcer sab ang nagpangutana nganong sa Mandaue ra sila kutob ug wa mulahos sa ilang ruta. Momoy akong kalibkan lagi asay tinuod nila. Puro man sila kuan. Puro sitom niya ang usa para di pasudlon. Ang usa ang duha ka sitom nagatang lang pasudlon ni. Wagi may mong pasayro kay sagad pasayro gikan diha sa Tipulo padugkuan Mabulo. Ang suliran sa mga traditional PUJs ang gituki sa sesyon sa konseho sa Mandaue kagahapon. Gipasar ang resolusyon sa Mandaue nga naghangyo kang Cebu City Mayor Edgardo Labella nga pasudlo na ang mga PUJs. Giduso kini ni Konsehal Jimmy Lumapas, chairman sa Committee on Transportation. Ang maong lakang binasi usab sa hangyo sa Mandaue Transport Cooperative aron hanoy ang ilang pagpamasahero ug walay kahadlok nga madakpan ug mamultahan. Sa mga public transportation, bugtong ang jeepneys lang ang di pakalabang sa boundary ug kutobra sa intersection. Gikatakda pa namo nga kuhaan og habig ang Cebu City officials kabahin sa maong issue. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.